Sa Rio na siya hindi usig sa ilo. Sa Rio gidi ay. Akong yawan. Yawan ako digso diri. Asa man? Naon kay. Sakto kay pagkatuluan. Nga mong balay. May nag-asus abuhan. Sa ka na yung akong asawa eh. Ay, may sinatog na sa address. So, natogon ganyan. Nagko ng bilbilan. Huwag maghayang. Pus-pusan. Dab! Dab! Where are you? Asa? Ayan na din. Wow! Ngano ka wa maka nakuyawan. Ano makuyawan? Ano? Makuyawan sa unta ka gikipakuyawan tika mura makag yabag uy. Bisig di ta makuyawan. Gawas ito ka kay pakuyawan tikag usab. Unsa naman ta ni siya? Unsa man sa sod na tayo mga nahon na ay Pagdali ba kay gipakuyawan tika ngano wa maka nakuyawan pagkuyaw nako. Kaya wala lagi ko nakuyawan. Mao gani gawas ito balik kay nagbalik ng pakuyawan na sa tika. Kapuya ba ni? Gawas ito. Saan? Ay? Saan ko tanta na mao eh? Na, sampit na po ko. Oh, Dab! Dab! wow! Kuyawan ako nimo laboy. Uy, ra kay mong kuyaw-kuyaw, wa ka nakuyawan. Saan man ta ni siya? Ay, unsa man din kuyawa ang gusto nimo di ay? Ano, makuyawan jud ka ba nga mura kag makuyapan. Kato di ay. Wa ay, yeah, murag kag kuan. Kuya ko ano niya? Ay, Anang makuyawan jud ka inig ana wa. Makuyawan jud ka nang numaana jud ka maigting. Gutom na ba ako? Away kaon. Kuya ko. Kinahanglan makuyawan jud ka nagpakuyaw nako. Bisig di ta makuyawan kato di ay okay naman to. Dili laki kay kanang kuan ra kaayo, klaro ra kaayo mo ka nakuyawan pinugos ra imong pagkuyaw-kuyaw diha. Ita sa niya. Saan? Kaon eh. Oh, balik ito ka. Sol utok na eh. Kuya ah. Pagdali. Kanang makuyawan jud ka ha. Sige ay. Dab! Dab! Ito, now ni Basari. Sa manguyaw, magkalab! Kanam. Kuyawan na kalap. Kuyawa na boy! Ah, kuyawan na ka. Atakihon man sa tanim mo! Unsam na siya oy! Pati gid ay Lucas kung now. Oh! Pero ay na sige pa kuya Ay, na boy! magguba ng ato ang Atakihon gani ko ana imong kalaki kay bawo kang high blood ta. Panyawa na mo kagutom. Wa noon. Amay Saan na sila siya sa po? kalungag. Taong ka oy. Kapag lungag sa dito ka. Na, ako na may palong agon. Unsam na gibuhat mo daw? Gigutom makaka. Dibo adlaw dre na sige ra ka atang na ko dre. Oo, nagbukot ra ko. Ang tunakot na. Ango in taon ay unsa. Lungag na lagi dito. Kuya. Nagkaon na bang kog lubi? Hala ay. Oo, kalungag lang ka. Paglungag sa dito ka. Oh na. Anta ni kahuman. Wala yung ginahon na pakuyawan ta. Wala ni lungag noon. Kapag lungag sa dito, lako na. O sige pa, magyaw-yaw ay paglungag na dito, magluto, may sardinas dito, pilituha to ko. May nang kuno sapsapan. Ay, musukol pa maninoon, ginang paglungag.